Gaina ra ni nagkagot akong ipon. Di, yun ka mo mata diha, karon ka. Mata naman ko, ma. Mata lagi kang lugiton ko na yung mata. Nakunsa ka hagyon na siya sunod sa iyang kwarto. Lagi man mo gawas. Nahuma na lang kog waswas aning mga habol na uga na lang kabawa paghapon mo ng mata. Lamigon mo para labawan o panitan. Makriminal gyud ko ninyo way oras. O mauna siya way mahuma na trabaho. Kay buntag pa sayo, magsige na maghinoktok. Grabe naman gyud tanan nagkasayon paggunit sa silhig. Haw na nilihig. Magkuha na lang ng midre sa balay kay wa may mo lihok. Wa may makatabang. Tabang o pabadlong. Awara, ikaw pila na ko sa iya nagpahinomdom.